Patay diha dayon ang 33 anyo samtang naglaba gawas siyang Pinoyanan sa may lower Sampaguita, Barangay Banila, Dakbayan sa Mandaue. Pasado alas 8 ka ng buntag sa nang gipusil kini. Gisuwayan pa sa pagtabang o gidas tamranan apan gideklarar ang biktima nga dead on arrival. Anong report? Narawat sa Station 4 sa Mandaue City Police Office sa Barangay Kasuntingan ang alarma sa pagpamusil alas 8:40 kaganinang buntag. Gisuwayan pa siya sa pagtabang sa taga-disaster team nga unang nakatubag sa alarma. Gidala sa tambalanan apan matod sa Station 4 nga nakabsan sa iyang kinabuhi si Lovely Reginio, 33 anyos. Nagbanaw pa ang dugo sa dapit diin gipusil ang biktima. Wa pay motibo nga matumbok si SPO3 Dexter Martin, investigator sa Station 4. Gihulagway ni Konsehal Boy Baga sa Barangay Banilad nga usa ka maayong tawo ang biktima. Amo pang gidigdiper na may mga nakuang mga undisclosed na mga sa to istorya, pero amo pang i-verify. Pero nga kung nabawan nga nagbantay lang to siya swertres diha. Nahimutang sa sudlunong bahin ang panimay sa biktima. Sikit usab ang mga panimay. Walay na kung wanang ang dapit gawa sa daan nga nagsilbi ng playground sa kabataan. Gihulagway nga nagmotorsiklo ang mipusil patay ni Reginio. Apan bisan pa sa kasikit sa panimay ug walay laing kaagian. Mga kasilinganan sa biktima miingon nga wa sila makabantay sa namusil.